Duha ang nakalas sa duha ka managlahing disgrasya sa dakbayan sa Subo. Unang nadisgrasya ang 24 anyos nga Indian national nga nagmaneho sa motorsiklo sa may Governor M. Cuenco flyover sa Barangay Banilad ning dakbayan sa Subo. Gilang biktima sa higala ra usab niya nga Indian national. Humanway nakitaan ang kapulisan nga driver's license sa biktima. Sa pakisusi sa kapulisan, gibutyag sa higala sa maong biktima nga nagsunod sila sa pagpadagan sa motorsiklo ug nag-una ang biktima nga kusog nakapadagan. Sa pag-abot sa lugar, nakita na lang ang biktima nga nagkadugo na ug natumba na ang motor niini sa tiilan sa flyover. Nasuta nga nadasmag kini sa gutter sa flyover samtang patay usab nga nada sa tambalanan ang 79 anyos nga babay nga milabang sa Archbishop Reyes Avenue ning dakbayan sa Subo. Ang driver sa motorsiklo kinsa padung siyang trabaho ang mibutyag sa kapulisan nga wa siya makabantay nga adunay milabang. Gidali paunta pagda sa tambalanan ang biktima apan nakabsan gayud sa iyang kinabuhi.